Sugbuanong archaeologist ug historian ni Hulagway nga blessing in disguise ang nakontrobersyal nga speech ni Senator Bongo atol sa ika-500 ka tuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan kay nakapukaw kini sa interes sa mga Pilipino aron ila-ilahon pagayud si Datu Lapu-Lapu. Siluan mayroon din sa report. So kanang claim sa Sulu Sultanate is a claim. Talk is cheap, so you can always say, oh, mo na amo ang claim. But where is the proof? There is no proof to that. Kini ang pamahayag sa sugbuanong archaeologist ug historian nga si Dr. Jobers Bersales sa mga pangangkon nga si Datu Lapu-Lapu, taga Mindanao ug usa ka Tausug. Gikonfirmar ni Bersales nga daghan ang mga nangangkon nga taga Mindanao si Datu Lapu-Lapu, apan ang tanan walay basihanan. Busa wa niya ikahibong nga lakip kini sa nahisgutan ni Senator Bongo sa iyang pakigpong sa ika-500 ka tuig nga kadaugan sa Mactan niadtong Abril 27 sa Mactan Shrine. Naka-istorya mi last night over the phone. He apologized personally. Kung dili ka ngay mo-apologize na ako, Senator. Di man ni personal gyud ang atong panagbangi. It was more on an issue of history. And as I said before, you're not a historian. So what you said is forgivable. Sa Museo Sugbo, nga giinagurahan niya atong Lunes, isip Philippine Quincentennial Museum, makita ang mga hulagway sa mga inilang chieftain sa Kabisayan atol sa pag-abot sa mga Espanyol. Mabasa usab dinhi ang mga background sa matag chieftain. Matud sa historian nga si Bersales, si Datu Lapu-Lapu ang labing influential nga chief dinhi sa mga isla sa Kabisayan tungod kay daghan siyang mga kaalyado. Gani sa hulagway dinhi sa museo, gibutang gyud siya sa tunga-tunga tungod kay matud pa taga Visayas gyud siya og dili siya basta nga gisugo lang sa hari sa Mindanao aron sa pagsusi sa mga Espanyol nga misud na sa Kabisayan. So it's good that he took it out in the open so that historians from the Visayas, especially and sa Luzon, who are not aware nga modern kasagarang daghan dayong mutuan nga taga Mindanao siya, mapaklaro na karon. Si Mayor Junard Ahong Chan nga gikuhaan sa iyang panahom kabahin niini mitataw nga nagtuo siyang ideya kadto sa speechwriter ni Senator Bongo. With regard sa gihimo ni Senator Bongo sa Lapu-Lapu City, nakaingon ko nga dako ang iyang paghigugma, pagmahal sa taga-upon. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.